Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Hinaot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay. Ako karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel. Bayno dito maglangan. Niya ang sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel. Part 25. Murag na may tao sa gate, Ming. Hala, murag sila man na si Toribio og si Lucio. Uy, sila din na. Magtawag tag pulis, Mer. Ato na sila ipanak. Ayaw, Ming. Kaniyot lang. Uy! Mer! Asa ka, oy? Diha lang muna ka. Ay, kinuko. Nausang maning babayana. Iya masigurong padayon nun ning duha. Adi di mahimo. Kinahanglan nga ako na siyang babagan. Ay, arang-arang. Arang-arang. Kay si Mirasol ang miduol na to siya. Biki! Si- Biki! Si Vicky. Di bayot. Biki! Bintaha kayo. Nagkog si Vicky Solis. May hapon, Mar. May mo ba mudayon bisag kadiyot lang? Sige. Dayon mo, pero diri ratas gawas. Ay, salamat taon. Diretso. Mer? Uy, Oh. Nanugog ipadayon na mo sila. Ming, sagdi lang. Ming. Ayaw lang kabalaka. Pero... Arturo, ikaw ray gusto na ko ikasulti. salamat, Mer. Dali. Arita diri dapit sa landong. Salamat kay gayon ang imong gihatag na kumer. Toribio. Hapit na unta ko ni mo mapatuo. Pero nganong imo man gibuhat nako? Ang unsa man, Mer. Ikaw di ay ang nagkuha sa yawi? Pasensya na kay Kamer. Wa kay respeto? Naibawa ka ba kung unsa kabililhon nako ang mga tugon ni Arturo? Nga diligid pahilabtan katong butanga? Pero nganong ikaw? Nganong nangahas magas pagkuha ato? Mer, usbon ko. Pasensya na kayo. Naibaw ko nga hangtod karon naglisod ka pas pagdawat sa kamaturan. Nga ako si Arturo. Wa ko'y daotang tumong, kundi sa pagsulti sa tanang kamaturan. Ug ni ako karon di tungod kay nag-interes ko na ng mga butanga. Ni ako kay aron ipahibaw nimo nga kung makuha na nimo ang mga bulawan nga naa sa underground, palihog tabangi ang mga kabos. Ang mga tao nga nag-ilaid sa ilang kapait nga kahimtang. Kay pinaagi na ng mga bulawan, daghan ang mga pobre nga matabangan. Wa ko mahimuot sa imong mga gipanulti. Mer, utang but lang. Di na ko mamugos aron ipailan ako ang akong kaugalingon daan mo. Ang ako lang sunda lang ang akong gisulti nimo karon. O kinsa ka ba nga mudiktar nako? Ha? Mer, usbon ko. Buhata lang kung unsay maayo. Mura ni akong hangyo nimo. Ug mahimog kalimtan ako nimo hangtod sangtod. Kay basin ug mao na lang sab niya ang katapusan na kong pagduaw nimo dinhi. Sige. Ayaw na pagdugay din eh. Kaya wa ko magkinahanglan sa imong mga gipanulti. Sige, Mer. Di na ko magdugay. Adto na ko. Hay naman sila, ha? Hay na. Na, wa na tayo, uy. Di ba, Ming? Wa na? Oh, wa na bitaw tay, naglakaw na. Anong inyo man tong gipasodin, ha? Tay, wa na mo pasudla. Dihara sila dool sa gate. Nganyong iyong sang gipalayon diha. Nahibaw bla mo, ha? Delikado kay itong mga tawana. Wa na'y kaso tayo, uy. Di na to mubalik din eh. Sige din na. Mga daotang tao ko to. Di na lagi to mubalik, tay. Bigla be. Unsa man ko na ilang tuyo din, ha? Awa ra gud tay. Wa. Gusto ra gud sila musuroy din eh. Musuroy silang kabuang. Sa sunod, kung mo anhi gani, pagtawag mog pulis. Na, di na kinahanglan tay, uy. Total, wa man sa sila gibuhat nga dautan ba? Yatira? O kung sabay gusto ninyo, ha? Nga magpaabot pa mo? Nga doon ay daw itong may tabo na to din, ha? Hosto na tay. Sagdi lang kay kun mobalik kito sila din eh. Magtawag na lang niya tag pulis. Kuidaw ninyo, ha, Mirasol? Ayaw naging yung tagay o chance nga mutagad pa mo adtong nga tawhana, ha? Mindset ba? Mindset. Ayaw gayong tuhui ang tanan lang isulti. Kay pulos to mangingilad tong mga tawhana. O, lagi tay. Ikaw ra ba? Kusog kay kang musanong-sanong. Basta ha? Ayaw gayong padayon na pag-usab kadtong mga tawhana. Kaya kung ako'y maatlan nila na, siguro yung pinote,
May ako isugat nila! Oh. May mindset. Naunsa naman ni Satay, uy. Strong naman, pataka na lang tabi. Nangugat na magmaayo. Pastilan bi aning tatay. Nga naman sag ikaw, sad ba? Nga naman sag padayon, masagtuni mo sila, Mer. Wala man gunay kaso, Ming. Gihatagan lang to na ko gigayon kay ako ra masang gisultihan si Toribio nga dili na magsamok din he. Anya, mapatuo ka to ni mo. Basin og mugara tog anhi din eh. Di na to mabalik, uy. Madahan. Pero Mir, usa man gyud yung gihisgutan? Ha? Usa may imong gisulti niya? Ako na kung singkingan nga dili na mo balik din he. Og di na ta nila sa mukon. Mara gina imong gisulti? Oh, unsa pa man di ay? O nga nung magsige man kuno sila anhi din eh. Usa ba ilang tuyo? Ha? Daimera, Oh, Inday. Budiday. Aw. Nagilis man lagi ka. Asa ka paingon? Aw, malakaw ko kagat, Daimera. Pero I will come back soon. Ha? Aw. Asa man ka mula ka? Asa ka, Budiday? Ay, inang-kanang. Adol na ko storage. Ha? Ikaw rang usamo ato dito? Ay, Omer, ako ra. Ayaw lang makabula ka kay wa man ko mahadlok nito Rabiyaw. Kinabaw man ka nga di ko niya unsaon. Budiday, ayaw lang kumpiyansa, uy. Babae baya ka. Basin ba'y unsaon ka nila? Ay, dili magkamahadlaw kung unsaon ko nila main. Magani na akong gusto nga. Ila kong birahan. Pagtarong gani diha, Budiday. Kung gusto ka nga mo ato ni Toribio, ubanan ka na mo. Ay, no. It's alright. Ayaw lang, Inday-mer. Ako ray bahala. Ayaw na mo ka, hasol na ka. Ako pa ni mo Budiday, no? Pasagdahan na lang na ni mo Toribio. Total, mabalik raman yun niya na ni mo ba? Ay, dili man gud na ko pwedeng pasagdan sa Toribio, Meng. Cannot be, barawan, ha? Kay ba na magudto na ko siya, gold? Ay, lagi. Imo lagi siyang bana. Pero naibawaya ka. Nga, nawa pa siya siyang kaugalingon. Ay, sagdalan. Don't worry. Ako, ayaw lang yan mo kabulakan ako. O sige, ha? Hey, ari na ko, mer. Di na ko magdugay kay mabalik raon niya ako din. Hey, I will come back soon. Uy, hala. Naunsa man is Budiday, uy. Nagbutbuot naman lang ang mulakaw nga sirang usa. Ita, pasag din na siya, Mer, uy. So, bakira masabdiin ang tigwa nga? Wala kita lang paagi din. Kinahanglan sa pinagsanay yun nga paagi aron makuha na nato ang kaban sa mabulawan nga naa karon ni Mirasol. Relax. Relax lang, Joe. Dako gyud nga akong pagsalit. Nga mo lampos ra kita ini. Kana Green. Oray nindot ka mahitaro. Sayon ra lagi na si Mirasol. Ako pa lang yun na siya ang kisakay-sakayan karon. Pero kung makakita na yun taog nindot nga pinta, sa limpyo nga paagi makuha rin nato ang mga bulawan, Joe. Ay, kanindot pamatiyo ni Ana din. Kung maulay may tabo. Maato ng kalibutan, Joe. O wa na'y magkailabot na to sa kinsa pa sila. Bisag si Arturo pa. Okay. Uy, kadiyot lang. Eh, hunong na, Joe, hunong. Di ba si Budiday man ang nagagaw? Hoy! Budiday! Oh, kamudi ay. Asa magkapaingon, Budiday? Dali, sakay dre. Ayaw na lang din ay. Doon naman lang ko. Nara ko yung tuon, kadali. Kinsa may imong aton? Ay, basta secret. There's unahan, Kadiyot, Ragoday. Di man ka na importante imong lakaw. Mag-istoryahan na yun na tabi. Ay, I'm in a hurry. Ha? I'm in a hurry. Sabot ka? Hari. Kadali ko. Aw. Matulog niya ako sa inyo. Ay, asa man lagi ka paingon? Ikaw, asa mo ka paingon, ha, Budiday? Ay, mamugos lagi mo. Basta, nara ko yung doon ay. Matulog niya ako sa inyo karoon. Nara ko yung doon sa kong kaila. Mau ba? Sige. Hapit ba yun niya sa amo, Budiday, ha? Ay, ingon bitaw ko. Hard-headed. Sige, arin na ka.
Oy, ang imong yawi na tagak. Oh, tagak. Tagak. Ay, tagak di ay. Oh. Thank you. Thank you. Thank you. Arin na ko. Ay. Bye-bye. Oy, hinay lang. Okay. Tanawa ka ra. Wapo ka. Bida, nagdali mas budiday. Pero yun na, Ano din? ang yawi. Murag, nakapamilyar ko si yawi. Sa yawi din. Day! Budiday! Kaniyotang! Budiday! Tora din. Paspas kayo milakaw pingon dito sa kakahuyan, no? Bida, nga may suot mo to sis kakahuyan. Pero, tana Jo. Sige. Ato siyang nagpason. Pero din, muhapit naman niya kung siya sa atong hideout. Ayaw na Jo. Kinangan nga ato siyang maapsan. Tana! Asa magkatong tigwa nga? Paspas magkainawa. Labing siguro, may suot dito din hidin. Di mahimo. Tana Jo. Kinahanglan nga ato siyang maapsan. Tara din. Animal. Wag yun na to siya maabti na. Tiin ka to siya. Agi nga ni tipas maglang agyanan. Tinihir man dito. Pero, nga nung isuot mo siya din, Jo? Nakakahuya naman ni din, Lagi, o siya kung kibudga na. Sige lang. Mubalik lang siguro ta sa atong agi, Jo. Pabutol lang to siya sa atong hideout. Sumaya pa rin. Sige, tara. Mayo kay ni Aka Budiday. Hangyolan ako ni mo ba? Mas may pag-iuli na lang yun ni mo rin ako ang yawi. Ay, sa ako nang giingon ni Motor Rabes. Iuli ni nako. Kun, buoban ka nako karon dito sa ataw. Kuya, kundi kumuba ni mo? Oh, di siyam ni nako ihatag ni mo. Pangagsaylo. Oh, Mau ba? uban na lang, Tor. Parawa na labad sa Bida gini mo Budids. Ay, wagi, kalaki na imong himon ako. Pugson nyo ko ni mo pagpauban nga, di mana imong yawi. Ay, bala ka diha, ay. Bala ka. Si Bala. Bala ka, basta mo uban yung ka nakaw. Kinahanglan nga mo pauli na ka sa ataw. Oh, sige. Ukuyog na ko ni mo. Are you sure? Are you sure? Magkayog na ka na ko, Torre. Una. Ay. Mukuyog lang ko ni mo, basta ambiyo ng yawi. Ay, diko. Kinalan mo uban una ka na ko. Una na ko nihatag ni mo ang Yahweh. Sigurista sa kay ka, no? Ay, Toral! Of course! Maniguro di ko Torabio ay kay dili pa noong kamuuban na ko. Alkans ko. O lagi. Muban ako ni mo. Siyo. Ubanan lang ni nato siya, siyo. Ay, tampa. Siyo. Tampa. Sigo, siyo. Pero, Torebs. Oh. Pakuotos ako, be. Pakuotos ako lubot, be. Pero, Torebs, sabot ta, Torebs. Mubang jud ka na ko, hangtod ha. Kay basin ugi mo ra kong ihatod daw. Unya imo ra di ay kong biyaan. Ay, come on. Kuyugi na lang siya, Tor. You follow her. Total, kuan man, banag-asawa mo magyud mo. Bitaw. Husband and wife. Bitaw. I agree. You have to follow me. I will follow you. Follow you wherever we go. Kurog now. Gusto sakto yung Lucio. Ulagi. Right, show. Ubanan ta kasi inyo. Uban na ta? Oh. Usay uban na sa inyo. Ubanan yung ko ni mo sa ato. Dili inyo. Hanggang naong ni mo. Una day. Hey, so, Torebs. Minaw, gimingaw na kay kunin mo nga magdog tagigda. Ay, Usa! Bangag selo! Uy, hala. Wa pa magid mauli si Budiday, Ming. Alas 5:45 naman, pero wa pa magid siya mauli. Ay da, mauli ra to, Mir, uy. Kaapasan ba ako niya, Ming? Uy, di na to mo apas, uy. Kay paduang nang mungit-ngit. Pasagdahin na lang gusto siya.
Mabala ka, mangguda. Kay tiguang naman gudo. Ay, da, Roy. Gahi sa gutog o itong tiguwa nga. Ayaw lang gud pag-ingon anak, Ming. Di man sa makapugos kung unsa iyang gusto. Ang ato, bayang pagtabang ragyod niya, di ba? Ay, ngun anak ron, hasa ta. Nabala ka na noon kay taniya nga wa pa siya mauli ang tudron. Ayaw lang kabala ka, Ming. Kung dili gid gani siya makauli karon, magpatabang lang siguro tag mga pulis. Oh, mas mayo gani siguro nga ato na lang na ipablatter daas mga pulis para sigurado. Ayaw lang una. Paabuton lang gid nato karong adlaw. Kay basin umukalit sa tug uli dinhi karon. Mayon tag mo uli siya, Mer. Kay para sad ba? Dili sad ta mabalaka. Paabuton lang gid nato, Ming. Binuang. Binuang. Wa man tatungahan ni Budiday no manjo. Bitaw-bitaw din. Huwag man siya mahapit na to. Gibinuangan kitang Budiday da. Pero din, wa pa ko rin mo sultihin sa rason kung ganong kalit itong gigukod ganiya si Briday. Nah, ngayon ang pagdaghan og pangutana, Jo. Basta kay gusto ginako siyang maistorya. Kung gusto ka din, ato na to silang birasol. Pero gabiin na, Jo. Saan rong orasa, oh? Sa'yo pa man. Alas 7:30 pa man. Oh, mayo ka nga atong atoon? Narani mo kung sa imong desisyon din. Bueno, sige. Atong atoon. Kinahanglan yun nga. Maistorya na to siya. Sige. Tara. Lingkod sa bangko. Lingkod din do. Si Mirasol ba'y inyong tuyo? Si Budiday unta, tito. Uy, si Budiday. Kadiyot. Mira! Oh, tay! Dindo, kamo man gud na. Mayong gabi, Mer. Unsay ato ninyo din? Hain man si Budiday, Mirasol. Si Budiday inyong toyo? Unta, Mer. Uy, hala, wa para ba itong mauli ang tud karon? Udto pa itong milakaw. Uy, asa man day paingon? Kuan, doon naman ko si atuon, tay? Kinsa ba gyud to? Wa ra basad magsulti da kung kinsay ang atuon? Wa din ninyo pangutan Gipangutan naman, tay, pero wa man siya matugaan kung kinsa. Naunsa man tong tiguwa nga. Gabiin ra ba? Kuan, kanang, wapag gidi ay mauli? Na, ambot lang. Kung asa to. Basin o may pauli sa ila. Bueno. Sagdi lang, Mer, tito. Ay, wari kaso. Mubalik lang mo niya bidinhi ugma. Sige. Kung, inani na lang, kung mapauli to din ako lang ubanan dito sa inyo, ha, din? Sige, tito. Palihog lang. Sige, din. Amping mo. Mer, ariw na, ha? Sige din. Okay. Uy, Tay. nganong wa mamumusulti nga milakaw di ay sa Budiday? Na, abi mo gud na mo kadyot, ratay. Pero sige lang, mapauli ra to siya, uy. Gabiin na ra ba? Dili maayo nga gabiin na siya mo pauli. Paaboton lang nato, tay. Basin og doon nalay gilangayan. Pas kang tinungtuhan. Bayan kalakihan taon sa bangag sa ilong. Nga naman, ha? Gihartig na magkaha niya ang yawi. Daki! Unsa. Sponge baboy. Unsa nakikiki? Daki ba? Ki. Nga naman. Dili kiki. Yawi ba yawi? Ki. Di wa pa sigurista kayo wa gyatag. Gusto niya nga mutupad una ko higda niya. Kay iyarang ihatag ko na ko kanang magdog na gyud kuno me bangag sa ilong. Giggles. Giggles. Kagilok po na toro, oy. Si gilok. Luon. Bangag sa ilong. Di, Lord, tol. Kay imo man siyang asawa. Si asawa. Ay binuwang na siya. Bangag sa ilong. Wapito ko magbinuang. Dalimot ka. Nga si Toribio.
ug si Budiday, bana ug asawa, husband and wife. Unya kay si Arturo man ko. Ha? Arturo lagi ka. Arturo, pero agi mong lawas si Toribio. Mo nang, ang kunon yung kani Budiday nga iya kang bana. Makalagot. Muna gisipukan sa kong osyo. Bangag sa ilong. Chuckles. Ganagigos kong Chuckles. Agwantahan na lang siguro na, oy, ang importante nga makuha ni mo ang yawi. Kay, plano maghani mo, nga ihatag lang sa ni mong yawi, nga to ni Mirasol. Emilio. Ha? Emilio? Gusto mo na eskwelahan? Dire? Mao lagi unta. Ay, Ala, susinihin na lang. Total, makigdog naman na siya ni mo. Ayaw lang yung unsaa. Madahan. Unyag luguson ko. Ay, ayaw lang siyang palugos. Nanggawa, bihanan ng kalakiya, oy. Mapugos mo siya tayo ni, bangag sa ilong. Amami lang si Budiday. Kaya murag manok ba, hapyod-hapyod lang ba? Hapyod-hapyod na lang. Unya, uyog-uyog kong gamay. Hangdor nga magkatog. May mayo siya, eh. Ano saman? Pikpiko ni mo. Kag, ikaw lang kay tupad niya siya. Kamon! Ikaw, pinsit lang siya. Pinsit. Ito sa ni drama. Kung na mahinuwi mong ibalas ka niyon. Para ka magkasuway sa gamon. Nung sabi na siya, eh. Ayaw ana, Tor. Ayaw ana. Ang hilbay ako. Di mahimo ngay mo kong tudluan. Anang mga butanga. Ay, nindot mo siya na siya siya. Kay, mura mo siya na siya langit. Noon siya, paminaw ganin ako, ha? Paminaw ganin ako, mas nindot pa na sa langit ka ng buhata, bangag sa ilong. Ay, no, ha, bad na. Ay, kinunto di, Tor. Yawa yung ka. Kusog kang manintal. Smiles. Ay, nasa kay Smiles yan. Yung ilan. Uy. Ni anasad. Bungot siya ito, eh. Bangag sa ilong. Ala, Mimi. Kuno mo. Kuno? Ala, Mimi. Pangatod na ta. Dapat kang duha. Come here. Ala, napay kamera. Ato na dayon to. Para mahuman na ta. Nanangpit ng wakwak siya. Come over here. Uy, in English. Ala ka mo, overhear ko no. Bangag sa ilong. Kakilok. Bisit biyan, eh. Bisit. Bida, ganun na ingo maniinit taon. Oy! Bida! Dali na to, Rebs. Come here na. Mimi na ta. Bangag sa Oh, ilong. come on. Giingnan bitaw ti Camille nga ato na lang yung pahibawon ang kapulisan. Ugma na lang yun siguro, Ming. Uy, kung dili pag yun mauli, Dennis Budiday. Aw, ikaw good. Pero, nga nawa naman ang sanimutog ani si tatay, nga may apa siya sa ilang toribyo. Ming, wala na ko sultihi. Kaya ba sino dili gusto si Budiday nga doon ay lang mahibaw? Aw, hinuon sad. Pero kanang ingon ini ba? Dapat musulti kita. Kay naapil bigtos ka balaka ini. O may babaya ta nga di maayo og dagan ang utok atong mga tawana. Ikulbaan naman hinuon ko da. Na, iampo na lang na nato nga walay daotang nahitabo ni Budiday. Mao na, Ming. Atong iampo. Manghinaotang nga way daotang nahitabo niya. Liho kan man kay Katoribia ay. Ay, ano siguro pagdutot na kumayo. Good. Kasa na siya, eh. Ano man juga, ano man yun, why? Madlukan na ko nga I am your wife, man. Aksyon naman sa kagakos na ako. Nga anong hubuon, masagyo na ni mo ang imong sinina nga. Nagsabot naman tayo nga way hikapay. Hala. Nga pa kasi pangumos kong lubot. Hasta paghikap, madluk na daay ka kung hikapon. Ay, nagsabot naman ta, anak, Budage. Ay, uglapas sa itong kasabutan. Bangag sa ilong. Kalain ni mo, Toribia, ay. Kalain ni mo, malisyoso naman kay kagunahuna. It's natural nga magdugta og usa ka kama kay kanang magtiayon baya ta asawa baya ko nimo. Pidayod, anak. Ulagi. Sabot ka? Ulagi, pero nagsabot na biya ta, ha? Oh. Wa pa gani kakatuman sa imong gisaan nako nga imo na ihatag iyawi. Ay, okay. Sige, bay. Ihatag na nako ang yawe. Kung
Ebi, kuot sa ko, be. Nanasag. Kuot sa ko lubot. Idap. Hatag lagi na ko iyawe kun imo kong ihag. Sa? Ihag. Uy, ayay. Ihag ko bagak sa ko. Mura na ba yung wa naman yun ni Mama o Budids. Uy, di man na ka mutuman og sabot, Budids. Sige na, please. Hug me. Kundi ka mo gakos na kakaroon, I will not give you the key. Binangkal si Ero. Kayo biya ni mo. Sa taon. Gay, unsaon ko ni mo. Wai. Di nang gutaan ng gakus-gakus, Budids. Good kay, dagko naman tag-edad. Ngano di ay, og dagko tag-edad, ngano di ay, musakol pa man ko. Be, birahe ko, be. Gidagidilay ko na yung pagsabot eh. Birahe ko ba? Pabirap ko na, stilan, bayanin mo. Sige na ba? Sabad ay. Birahe ko ba? Babaw niya nung kukukay, asa na nikapitan mo sanan. Gagsa ko ba ginaadala? Ang ako niya tag ang yawi, sige na ba? Sige na. Gaksun ka. Ay, kini. Ay. Bro kay, mura magasgas kong panit. Dudoy ka. Dudoy ka karon. Gimingaw na kay ko inig ako sa ay. Kalami. Mura magugagak ko sa haligis ko ano eh. Haligis. Unra! Mura magpunuas lubi. Ilok. Ngano? Unra po lubi gas-gas kayo. Mura magubasug-sug. Ay, ikaw ha. Wait. Asa na mo yawi? Ayaw ko buhi eh. Ha? Pita pa. Pita pa ka na pisat maganin ang dahil sa kuha pang pita. Papi. Unyan na to, Raves. Later na lang ang yawi. Ako na siya. Later na lang kay... Ay, mumimi sa ta. Mga trug sa ta ha. Kay ugma, I will give you lagi sa yawi. Sa ugma pa di ay? Oh, ugma pa. Bungot des ito eh. Pangag sa ilong. Bungot sa itay. Ako'y bungot. Dahil mo bungot. Wala di naman ibungot. Pulos naman iuban. Oy, to Raves, abi ni mo god. Ha? Wais man ka. Kay abi ni mo ko ako ni hatag ni mo dayon karon ang yawi. Basig imo kong biya galay. Ni bawra ba ako? I know what's in your mind, to Raves. Asa man is Lucio. Ay, mo ni I makasagupang. know what's in your mind. English ba? I know. Pagtarong nga sa gudabi. Ni baus. Ay, I'm in tarungay lagi. Gaksa ko ba? Gaksa ko. Hilom. Gaksa ko ba? Kanang ugot kumuton ko ni Ron. Yan eh. Pakuota ko ba? Hilom na. Sa galisod na ka na mo. Yan mo eh. Kana gakos gyud ana ba? Pati pa nangatol mo marabag naghumigas na ngam. Ay, kanindo sa piling gigakos ka. Okay, gaksaon na ko kanang hugot nga gakos. Wala kay. Hatag na. Basta umaha, promise na gyud nani mo ha. Imo na gyud ihatag nyawi diri na ko ha. Lagi. Lagi. Promise. Mo na iro na magkadiha. Promise. Sige na, hug pa ko gakos kana ba? Ana kanang di ko makaginawa sa imong lami nga gakos. Higi na. Kana. Nagdabi yan, hindi maligwa nga. Wala. Dungog ko. Waoy. Wala, gakson na tagabi. Kana to Raves. Hug ka pa. Hug me tightly. Hug me, baby. Wag yun hinoon kung makatug sukad gabi, Juda. Ha? Kung anong wam ka makatug din? Tambala ka kung nabuliday kon. Asa na siya paingon? Duda ko din. Iapas to ni Arturo. Asa magaday sila ng tago karon, Joe? Manoy da kong pangutana din. O malagmit, naara sila sa kakahuyan. Lisod nila. Pero, din, mahimo ba nga sultihan ko mo tinood? Kung usag yung rason nga, kalit magkayong kamahimutang ni Toribio? Sultihan ni ka, Joe.
Nahinumdum ka atong iyawi nga natagagikan sa bulsa ni Budiday. Usam ditong yawi ha din. Maugad to ang iyawi sa ilang underground ni Arturo Joe. Dinto aniya dito tagui ang kaban sa mga bulawan. Sa? Pero sigurado juga ka din nga mautong yawi ha? Sigurado gyud ko, Joe. Sigurado kay ko. Kay kanian to, ako rin bugtong suod nga higala ni Arturo. Ngayang dadon dito ilawom sa ilahang underground. O gani, nakakupot na ko adtong yawiha kanian to. Daghan ang higayon. Mao nga, pamilyar gyud nako ang maong yawi. O ganong naabot magkato ni Budiday? Mura akong pangutana kung naunsang pagkabutana. Pero dili ka na mo'y importante, Joe. Ang mahinungdanon nga makuha gyud tong natong yawiha. Kung mauna din, kinahanglan na kita makakuha atong yawi ha? Kinahanglan gyud, Joe. Mao nga ato gyung pangitaan og paagi nga makuha na to ang yawi nga tuan ni Budiday. Mayo tingali nga balik ta silang mirasol din. Pasig nauli siya dito. Panid-ano na nato, Joe. Kung di gani siya karon mo anhi din muadto ta karong hapon sa ila. Okay din. Ariglado. Kumusta man gabi ang inyong pagdaog ni Budiday, Tor? Samukay. Samukay. Magpagakos yun siya pirmi. Giggles. Mau ba? Unya, sa may sunod ganita mo. Ha? What's the next happening? Ang makalagot na ba kay magpahubo siya siyang sinina. Unya, Pubo? iya siya kung ubuan ng bangag sa ilo. Yute. Unya, Tor. Ha? Unsay sunod niya na itabo, ha? Unsa pa di imkiyo? Unsay imkiyo? Reklamo ko Ako na lang ginapuhap taon. May umaayo ang iyang agtang. Ay, agtang ang ubos o ang kuan. Ang babaw. Ang babaw ni ay. Yan, nalumping na, kalumping mo na. Malang! Ang latong ya, kwapo, baro makatog. Nya, hidaan pag yun ang akong bukton. Yeah. Mas kang laylayay na Mas ako sa pumati. kang- Di mo gimubuhi na ko taon. Ay, mahita. Giunsanin mo. Gaya, magihapo-hapo na akong agtang. Gihapuhap. Mura rin nahitabo ninyo. Sa pamanday, gusto, baday kay gusto lang may tabo. Aw, abidag kog, napailain. Lain, bida sa kasoy. Gusto sa kay kano, nga, doon ay may tabo na muna. Ay, natural man lang na, Tor, kay barak asawa man mo. Siyempre, ikaw ay, mura mong kagdi ang hiloy. Gusto mo kay ka nga, gusto mo kay ka na nga doon ay may tabo. Ay, ayaw lang sa blaing nagpagsabotor. Wa may dautan kung tumong, may dautan kung doon ay mahitabo ninyo. Kaya lagi, husband and wife mo. Hilom na so ay. Di na tayo maglalis na. Ang importante nga ni ana na itong yawi. Aw, muna labing mayo, Tor. Kaya importante nga naanan nimo ang yawi. Mao na siya importante siya. Unya, unsa man may plano nimo? Ato ning iuli ni Mirasol. Total, ako naman to siyang gisultihan sa tanan siya. Huwag narani akong sundon bato niya ang akong gitambag niya bangag sa ilong. Watib. Watib. Si Watib. Bitaw. Maunang! Mayo. Very good ang imong nauna-unaan, Tor. Bahalag di siya moto ni mo. Ang importante, the importance. Nga kung magkakita na siya sa usa ka kaban nga bulawan, ipamahi niya sa mga mga pobre. Nilis. Poor! Ano siya nilis siya? Ipa-distribute? Yeah, distributize the poor. Wanay gusto na kung may tabo siya. Nana ba? Unya, kanus ama nimo si Anton. When will you go there? Karong hapon lang, Igog yun nga mulandong. Iuli na to, kining yawi nga to niya. Ay, sige. Kining, Tor, ngaon na ta, kay gutom na kayo? You are gutumais, no? Yeah, I'm gutumais. Asa tong ngaon na Ato ta sa ilang Ati Bambina. Ati Bambina naman. Ay, sa Iskinas Baskyo ba? Iskinas ba? Yo si Ati Bambina, ikon sa unang Inday Bambina. Murag ko na sila. Kining, ako nga na, murag parinti na sila. Parehas man ganang mga generosity. Magkihatagon. Mao, Tiyaw mo nga ni-upgrade sa una, wapay palaman karon na, ana. Wow! Say, balbakuhan dito. Nga, sige. Basket. Balbakwa. Oo. Yung sa una ni Ruwa, na ba't kwarta? Ako rin bahala, Tor. Basta kayo mga utag balbakuha. Pastilan ni mo siyo, eh. Ikaw rin anghel nga hingaon kayo balbakwa. Maguna dito sa langit. Nga, sige. Ngaon na ta, bangag silong. Ay,
Ay, pasensya na kayo ninyong tanan ha nga. Huwag ko magkapananghid nga mo ulit gahapon din hey. Wa na kaso, Budiday. Ang importante nga okay ra ka. Pero sa sulod, Budiday, kinahanglan nga magpahibaw yun ka kung asa ka paingon. Aron ba nga mahibawaan sa namo kung asa ka pangita? Bitaw ba, Diday? Mas maayo sa sunod, bisag mo text lang ko ka na mo. O magpahibaw ka kung asa ka paingon para dili sa ni mapalaka. Ay, pasensya na gyud ka ayaw. Di na to mausab. Maayo gani, kay wa mi makaadtos ka pulisan. Kay amon ta kang ipablatter. Ay, wag yun may angay kabulak anak ko. Mao ba? Si Dindo biya kay nangita biya nimo. Kung mahimo, adoon na to siya. Iro ka rin. Mairo man ko siya. Ay. Basin og makaupit unya ko sa ila, Jere. Uban na nanti kabod. Kaniyot lang, mag-istorya o na ta, Budiday. Nata importanteng istoryahan. Ay. Sige. What is that, Manday Mera? Dali. Arita sa kong kwarto magsultihan ay. Magpaabot ko nimo, Budiday. Ha? Ingnan niya ko kung manlakaw na kita. Oh, Jer! Unsa nang imong isultin na ko, Daimira? Koan, Budiday. Mahitungod di sa yawi. Ha? Oy, sayawi di ay? Koan ba? Nabala ka magukunin mo nga samtang naanan mo yawi ha? Basin og makahatag unya na mo kahasol ba? Aw, Manday Mera. Ay, wag yung kaya nga ikabala ka ng yawiha ay. Kay ako naman siya nang giyatag nga doon nito Rebiyaw. Ha? Mao ba? Imo na din gihatag niya? Ang bat ay nga no siya nag-interest kay siya itong yawiha. Maayo hinuon nga tuan na din niya. Nahibong, Yago. I wonder kung para asag itong yawiha. Ayaw na nagunaon na ang yawi. Ang importante nga gihatag na din mo niya. Ay, pero abi ni Mamer. Galagot yung nito Rabia ay. Kay, bisugon sa una ka, mubalik magigyapon sa dinis inyong lugar. O, wa nagyud gani kung niya ilang asawa. Sagdi lang, Budiday. Bahin na ng mga butanga. Basin og makatabang minimo aron, amo siya matambagan nga muuban na nimo. Mao gani akong panghinaot, Daimer. Kaya hangtod ka ron, no? Di man siya mo angkon ay, nga iya kong asawa ay. Kay lagi ko no, ang iyang kalag. Monas alto raw, og di na ko no si Rebiyaw. Sagdi lang. Mubalik ra lagi na nimo. Kaming tanan dinhi, andam gyud kaayo mo tabang nimo. Ay, thank you. Thank you kay ninyo, Daimira, ha? O, giisip, yun na ko nga dakong utang kabubuton ninyo ang inyong pagtabang rin ako. Mayo, kay nihapit yung ka din karon Budiday. Ako ginasang gihatod karon din Dindo. Kay wa man isa kauli gahapon sa amo. Salamat kayo, Tito. Way sa pa yan. Bueno, may mo bang biyaan o namin ninyo? Tungod kay na ako'y importanteng isulti ni Budiday. Sige din. Ato lang na sa veranda na diri. Sige. Biyaan daw na mo, ha, Dindo. Salamat. Salamat, Tito. Unsa man ng imong importanteng isulti na ako, Dindo? Kuan, mangumusta lang ko na imo kung unsa na imong kahimtang karon. Okay raman ko dun daw. Medyo nabala ka lang ka kay lagay. Wapag mo ulit si Rebiyaw sa amo, Nakasabot ko sa imong gibati. O ngunay gusto sab na mo nga masolusyonan. Ay, nagpasalamat ko ninyong tanan din daw. Tungod sa inyong matinodan ng pagbati nga mutabang yun na mo. Kuan, ang pagtinabangay, mahinungdanon kayo, Budiday. Ug mao kanay among tinuod nga mga kinaiya dinhi sa lungsod. Tanguhay. Ay, nakadrag ko ninyong tanan din Pero tuod ay, Budiday. Kuan ba? Kanay, bahin ba itong yawi nga natagak ni mo gahapon? Musta naman to? What? Aw, kantong yawi. Ni aw, manoon ka.
Kuan, oo. Nindo tong yawi hada kay unique og style. Dili man to unique ay din daw. Dito unique. Natural raman to siya design gold. Ay, kuan ka na nga. Ganahan ko siyang purma. Hay, ganito. Pwede bang mutan ako balik ato budiday? Ha? Aw, kuan rabad din daw. Wana dirin nakaw. Ha? Wani mo ba da? Wana na ko din ay. Ako nang gihatag. Ha? Imong gihatag? Kinsa may imong gihatagan? Aw. Akong gihatag ni Toribio. Unsa? Imo day gihatag ni Toribio? Akong giuli niya. Kay iya magitong yawe. Mao ba ay? Pero, tapa. Ata pa? Ganun interesar magkatong yawe hagod. Hey, kuan, gayon lang. Kay ganahan ko sa iyang purmagod o sa iyang kolor. Kay may pagka-gold. Aw. Sat. Bitaw, ay kabula ka diti ka pa ako na ay. Kuyawan na ko ba? Ka ay. Kuyawan ko. Pero, bronze raman tong yawi hagod. Bronze. Bronze. Bronze ba? Bronze. Sabot ka. Sayang. Kasabot ko ng Sayang? bronze. Sayang kayo. Anong sayang man? Sad ko. Wa budiday, wa. Ganahan ko nga doon ako'y koleksyon ng mga yawi, god. Mauba. Uy, ganan day kag mga ingon adlaw. Kung gusto ka, naman ko'y karaang yawi sa amaw. Wala na ko gamita. Hey. Nahan ka? Ay, mas ganahan ko atong yawi habo diday. Ganahan kay ko ato. Kung mahuwaman to ni bugbalik ni Toribio ba, pakita niya ko kusabad to ha. Kay pwede man to nato nga paduplikitan ba? Muhatag lang sa buni ako ni mo pahalipay. Ambot lang ay. Ambot lang kung makahuwam ba ko adlaw. Ay, kung makaigayon ka, budiday, mas mayo nga, di lang ka manang Toribio ba? Ditso, sikreto alang kuha o niya. Ihatag din ako, ha? Kay ako naman ang iuli ni mo. Gina. Sawayan lang nako din daw, ha? Sawayan lang nako. Basinog ako na itong makuha pagbalik. Sagot ito ba makuratan ta? Ay, lagi. Muhatag ko ni mo, dakong kantidad, isip pahalipay. Basta, makuha ito ni mo pagbalik. Milakaw man to. Kalit. Sorry. Milakaw man. Nasindulan ako. Milakaw man to. Adto sa iyahang kaila. O bisa adto nga mubalik na siya dayon. Unsa man day toyo ni Dindo tay, ni Budiday? Ay, nahibaw na ka. Gustong sang Dindo nga matabangas Budiday. Mindset. Kay kadto gusto review, nasudlan tog panway. Tinuod gid ka na tay nga panuway ang misod sa lawas ni Toribio? Lang panuway. Panuway. Panuway ka to siya pa, panuway. Kaysa li ang ako tong giwisik ka ng bindita, mir karatil dagan. Ang panuway? Ang dili ka to siya ka na sudah mo panuway. Kato na sudah panuway. Miaso mo ganito. Ikaw tay? Ang panuway. Ang panuway? Unya tay. Kung sa masay matabang ni Dindo tay kun napanuwayan ka naman. Napanuwayan sa Toribio. Dako kay matabang si Dindo ay. Panuway. Katong panuway ba? Daghan tong barkadas Dindo nga posibleng makapugong ni Toribio. Makapugong. Tay. Diba tay? Pari magikinahanglan kun mapanuwayan ang tao tay? Pari lagi. Lagi. Pus Dindo lahi man to. Lahi ba yung pagi nga? Makatabang si Toribio. Usam sa iyang pagi tay. Wala ko may bawa na. Kung sa iyang pagi, may magbaritis ta. Di mo ta maritis. Basta kay dako o batabang si Dindo atong panuway. Unsa ka nang tabangan, no? Judab ako anang Dindo nga kauban ra na sila siyawa. Ha? Yawa? Yawa nga gustong manghil? Kauban na sila lagi tay. Kauban na sila. Hila mo, Iliming! Hal ka lang. Ikaw, no? Kung wag kay masulting nindot ba? Batong Dindo ba? Wag kay masulting nindot. Paghilom lang ko, no? Mindset ba? Mindset. Ayaw pagbutang-butang istoryang way lami. Uy, murag na ay tao. Nagitaw, sigit. Bitaw. Mer. Tay. Mer. Unsa man? Dinilang mo. Kaya kung sasihon, kung sikinsa na sila.
Oh. Ay. Ay. Oh, come on. Niya na yung nagpaingon din ito. Niya na. Purbida. Purbida. Di ako layo, ha? Unsa man ni siyang bida pur. Tigam Si pura. Jerry na sa inisukat na to sa malasa. Ay, ako layo. Kabantayer ba kung maldito nito? Maldito. Nagkabal dito na naroon. Kamu na sabi ay. Mayong hapon, Bradgery. Unsa may nakaayos hapon. Ay, wala sa Bradgery. Mahimo bang mudayon me? UIT. Yuro! Ay. Unsay inyong tuyo. Ay. O, pagkali. Gihubad ba tayo? Kuwang. Si Mirasol unta nga mong tuyo, Brad. Wa din he. Oh, uy. Tam lagi ang yung kursi, Roger. Ging nang wa din he. Ngano mamugos man gyud mo? Unsay ato? Ay. Uy! Uy, niya malagi, Bradgery. Ay! Ay, Mer! May hapon ni mo di, Mer. Oh, kamo man day na, Lucio. Toribio. Kami intaw ni Daimir. Wa mi mudawat og buwisita karon. Ay! Balik mo sa inyong agi kay wa mi mudawat og buwisita. Tay, kadiyot lang. Atay ko na. Atay. Unsa may inyong toyo, Toribio? Ikaw tayo mong toyo, Mer. Importante lang kayo. Kadiyot ra ba ng inyong toyo? Oo, kadiyot ragyot ta kayo. Kadiyot ragyot kayo. Buwang Bueno. sa ilong. Oh, come on. Sige. Dayon mong duha. Ay. Mirasol ngano gud ni. Tay, padayon na lang sila, tay. Dalisyo. Dayo na tasyo. Salamat kayo, Daimir. Ay, napalaga, Bradgery. Dinilang una mo, tay. Lucio, kay kami ni Toribio, ato mis unahan magsultihanay. Tapa. Ay, sige, tapat. Tapa ko na Mirasol. Unsa man gining imong gibuhat? Tay, kalma lang, good. Ipitaw na sila magdugay. Bitaw. Di ba yung magdugay tayo? Ay, Bradgery. Ayaw pagtatay nako. Bugalon. Bugal. Bradger, anihilan pa din eh. Pasagdahan lang una nato sila. Oh, come on. Ayaw mo pagsunod na mo, ha? Dinilang gid mo. Anihilan ta. Ako gani ang mahinayak ninyong duharon. Bantay lang mo! Ha! BJ! Sabala! Bradger! Mitubay pa man. Ano matug na sukon ko. Ayaw na paglakaw, oy! Ha? Mag-istorya una ta! Pagbudbud yung mo! Ay, isog yun ni si Jereda. Oh, come on! Ug dinhi lang sa takotob no og ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel og salamat kaninyo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.